everybody, we're home. Mag-prepare demi o perfume. Kay naamay order. Magpapili magbana ng trikpan. Magbanha. Pag nasapi kay Alawaros. Pabitaw init. Yon, marami-rami ang ating order ngayon. Umabot po siya ng 60 pieces. Yung palit kong maternity underwear. Kay tiot naghang mga underwear, mura nagsuman ning dako magugang baligkawang dari patigang dari baning bukad ba yaman ang palit ko kuan kay rong masigo kay side na raman magsanggalat kay tiot magradyo sa mura magsakit man mangipit dari ja maipit pud ang puso mo lang way sanggalat na laman no order ko Shopee na nagpalit tayo ko guys og glucometer kuan na si ja device na si ja nga ma-monitor bitaw agatang blood sugar. Mga mura na si Jag digital nga sugar monitoring device. Palig sa ko doy sa kwan doy, cargo doy kay aton ning abrihan ning cargo karon. Mo ni guys ang mga sanina nga among ibalik ja mga nuog. Bitaw kanang nuog nga term. Hoy. Ipabarog ra doy. Okay na balik. Mahaglo ko doy. Ipabarog do kay sako man ni. Hindi na mabarog. Mabarog lagi. Di lagi. Pasandig mo teros tingkuranan. Maglisod ko di maluoy. Oy, kaluoy sang asawa. Ito ang sibo lang to ka. Hamay ang sibo. Yan naman. Ay, tungtong na nara si Jay pasandig ra dari. Kaya ri ko mag-abot. Budagan na ning kuranan. Di ay. Balik ka, to kapigas. Dari ko. Ngana. Sa mga ni guys ang mga sanina, ag word nga noog, mura na si Jag trapo sa karaan nga time. Pero ang mura gyapon ang gamiton bisag sanina nga tarong nuog gyapon itawag. So mao ni si Jag ato ang mga baligja. Ang price dani hasan ning puntahon kay basig ginansi. Sa kasako. Hinada na taga diyang malaksi yung mga soda ni nabuing na. Karaghan na kuan. Tape. Brihan. Ito lang yung gisiyon ng sako. Amoy. I'm so excited. This is it. So after sa sako dapat yung garbage bag. Grabe. Si Aro pagazid. Huwag makabuling. Kita naman ninyo guys. Maot sa tingnan mo. The color is gray. Pares ang gisuot karon ng t-shirt. Kuha tag sample. Taghan mo dahil ni. This is it. Sama na itong t-shirt. Baga! Lami mo na pagtila. Ang nakasuot na ni guys is a cure worth fighting for. Sa ganahan mo palit, comment naman mo das ubos. Wow, ganahan ko lamig jang tila. So natay large, medium, og small. So first of all guys, ato sa nga double check basig na yung mga gisi dani. So pasensya kayo sang mga gipang-inquiran dani sa Bohol nga kuning dazon kay murag gimahalan ra bitaw mi kaadson jadi bitaw pun magkaginansya. Ja saan man niro nga kinahanglan makaginansya man puta gamay kay para bitos medication ni tiri makapalit og tambaw unja para po sadyang umaabot nga operasyon. So mao to nga ning angkat juko dito juko ning kuha sa Manila sa katong ahapong suki sa unang panahon kay na maligja mo kog t-shirt sa una mga 5 years ago na nakalipas. Sa una raman gud ko guys arang kadaghan kog racket. Ug naay karaang burikat na pay karaang negosyante. Gwapo pud nuning mga sinana di pud kamahajan. Grabeng ka komportable suot unsa makatabang pud tang tere, palit siyang tambaw. Awan ninyo guys nang gipang andam ag mga t-shirt. Unja na may pick up na naron, pero katong gusto mo palitan ni guys naa ni Shopee ang gibutang. Small, medium ug large tag 260 ag buok. Gwapo si Ja, komportable si Ja.
Ja kuton lami si ja kay di pa bitaw nipis na may sanina bitaw nga murag makita nagateng suso ni nga na kay murag hungaw sa kadyo baka nang nipis kadyo ba pero kanis di okay kadyo. Jaha pa maning ipak ning uban ka na may mukuha dani ron. Arang ibutang guys sa kuan description box ag link sa Shopee. Si Undoy rong nagbuga pa si batingam na nagbuto-buto. Buga si ja kay gabang kahoy basig wa pa tumauga kadyo ba. Parang hindi ko na naman nakita ang gunting. Saan po ang gunting? Kanina nandito lang yung gunting natin. Bigla na lang naman nawala. Nandito pala siya. Tambunan pala siya eh. Kaya naman pala wala siya sa aking paningin. Kung gusto nyo bumili dito, gusto nyo makatulong, pwede kayong bumili sa Shopee. Ang nakalagay doon is fundraising shirt for Terry's operation. Yun po ang nakalagay. Ayan. Hinahans ko na yung panabang gikutasan may takog pinuto sa sanina. Magluto sa ko guys og tinulang manok kay murag lami higop-higop og sabaw. Mo na ning sudag panihapon alas 4 na mas hapon sakto naman na ikaw alas 5. Dah nang giutrog ang routine kay mukaan lay ko gabi ing dak magbuto daghang tijan magisod ko ginhawa ini kagabi eh. Ang agisahan nagmanok karang mawagang hit na may ibang magtinula dit surog sabaw di ko moangay gusto ko gasang pa brown og manok ba ihan ko tangag sabaw. Jaha man abot ng daghang kamunggay kay mo angay mo kog daghang kamunggay arang kalami man kaadyo. Hey guys, madjong adlaw ninyong tanan. I'm so happy this morning kay daghan ning order bito sa ato ang fundraising shirt parang Terry. Unja tanawan ninyo. Look at that. Oh ha, nana tay mga gipang photos dana. So ginagmay ra ni, madyo lang mapaparul-rul banjaginan siya. Makuan natong Terry para sa ijahang medication. So, before tamo padadyon og adlaw, ug ning tan-aw man ganay mo Dr. Joe and Ma'am Mary daghang salamat kadyon yung tabang kay napahilo na ana hosteri dito sa Philippine Heart Center daghang salamat kaadyo ninyo kay takadyo mong natabang. So mo ni karon ning kakay ta karong adlaw by the way guys, unja guys na ako'y prenatal. Kay gimonitor lagi ko rong mga panahona. So, aba na nagahang Bessie kay buntis man pud siya. Excited na kumutan ako niya kay wa may magkita na sa kay purma ni jang dakog tijan mura butig burod. Aga ko kay manghud man ko jag duha ka buwan. Ja aga kay pa man mura ko ram ni hababusog ko. Labi nagmakalamoy ko kanang daghan. Karon naghang gilamoy rug daghan mga protein, naghang kuan ron carbs ron ahar jang gi lower hang carbs ron so more on protein ko karon og kanang vegetables anja ang fruits gamay ra katong mga tamis kaadyo na may mga fruits nga pwede ra ginagmay ra hang fruits ron ja mo na hang gibawi lang pud ampo koy vitamins para makakuan gyapon atong Ninja Turtle dato makasupsup gyapon nutrients. So magtiwas kog pa karon sa mga t-shirt yan nighuman ako ra sa dari nighuman nagpack dan ni maligo nako kay madyo nang ready nako alas 11 mularga nako kay madyo man itong maunat kay mauwa mabuta kita ihawaton di ba arang uwawa kadyo where bagang lingkuranan so magkuan ko karon magpako karon sa ubang sanina daghan-daghan ba japon niya gamang bayar ka sa magaw kadyo kay lapot-lapot ra man nga mga amo mura pukog nga katag-ijag adlaw lapot-lapot adlaw gihangat ko guys kagikan ko ga lakaw dato hinay-hinay ra man og lakaw pero kini deng burusta dali ra ta hangaton kay gang tijan pud butod. Ining buntis ta kay prone to indigestion man. Ano tra gani kog jersey ni undoy pang basketball ay pasensya na mura na nagisa magaw sa magaw dana. Naman tay mahimo daan na kay arang lami man nga magbayad ari kay air laps man eh. Air lapot-lapot. So man atong t-shirt guys, mani han man gipakita gapon man ni details kani medium, small ni. Ako small ra ko. Small. Og dako-dako kana he. Medium ka o medyo abunda ka din mas injo asinsado dyan inyong kahimtang ari kas large so ni dyan gipangsud og plastic kay aron di bitaw maabugan dyan madyo tong inig pick up sa rider ready na ibalhin na laman ni just ijahang silupin kanang silupin ba bitaw nila sa ilahang ilahang kumpanya di naman ni ibabul wrap kay di man ni mapusa bisan pag ibuong ni way problema ni pilin sa buhok na ni bisig barangan sa ko danis makapalit adyon taon to kaya kamaadyo rin ng taon dyan dyan kong abarangan nagajud adyo gajud mo jama-jama di gajud mo na barang ako gajud mo barang ninyo man ako pamahaw agang suwa mo aghapon rik palik
Itlog rang isuwa ini ka morning. Jagahang ipare sa itlog oatmeal, jam kan pugog saging gamay para balance po dami nim ko sang vitamins. Kay kinahanglan natong vitamins, luton ba ko sang vitamins? Pero para lamang gadud sa ato ang Ninja Turtle. Halabira. Jup, bahalag kinaunsa. Pero na ba time nga di ko kaadyo bitaw bahuan. Ano ba ka? Huy, adyon tong kagisi, nabuang na nagisak, nagkagwang. Na! Arang kaway pa, arang kaway pagkabatasan. So, dagang salamat ka sa mga nang-order dari. Ag-uban, pick upon radari. At sa Shopee, na po yung mga tagsa ng order sa Shopee. So, ganahan mo guys, barato ra ni siya guys, pero lamig sa tila. Mukon dyan siya. Kanang namiyan po ba? Minimalist. Katong hilig bitog simple ra. Para na ho, ilig ra kong t-shirt. Natay small, medium, ug large ha. Palit na mo. Kaya di mo palit tanin. Naga dyan. Di kasi makauyab. Among ba? Kitahaning gihimo para ni Tere. Kaya at least makakwarta ta. Hago-hago ba po din taon ko dari stress ba taon po ko dari sa ang proseso dani para makapahimo ko sanina. Okay, daghan pa ni pinagdaraanan na mga pagsubok sa buhay niya bago siya nakarating sa buhay ko. Kaya bili na kayo, wag niyo nang hintayin na maubos ito. Dahil matagal pa ang susunod na batch nito. Dahil hintayin ko pa yung mga nangutang sa akin na magbayad. Pag nagbayad sila, meron na tayong second batch. Uy, ano ba yun? Parang may nga jo day ko pasensya day isang nakaistorya gahapon. Day mo ko kaistorya gahapon dito sa cellphone ra noon. Abi man dinhi jagar sukuan ha kay kanilig hindi ko kamo mo Tagalog kani ang Tagalog nga mao magyapon. Bintaha pa tong sa unas dito Pucos Manila kay kamo to ko tumo Tagalog magpa as if Pucos ilang tuno ba. Karon jud wa na jud. Wa na gud ko bisag gamay tuno nga Tagalog. Bisaya na gud gyapon. Nahaglo ko nung kay abi ko nung naito ko na uwaw lamang ko pero nga ko pasensya ka na ma'am kay nga hindi kasi mga istorya pasensya ka na ma'am kasi ganito talaga ako magsalita ang inat na lang ka ni English hun uwaw man po hindi po tago English po hindi kasi sa Tagalog man to mo to nag-try kasi ko sang base nga mag-Tagalog ko bisag kalanra ka sa dila nag-uula man po ko kay murag na uwaw ko ba na wiod ko ni sa bagay mura man sa na guungan haglo. Wa good ning ragud ko. Ganito ang ragud kan ang istoryahan yan pero nagtagalog lagi ko. Kay wa man na sila maanad kay abi man nilag nga suko na ta. Kaingon na sila aran natong kamaldita, wa sila ma sayod nga grabe ka humok dita kasing-kasing. Jakin nila magad nga atong istoryahan nga. Sus grabe. Nakalisang. Daghan gid na lisang na yang istoryahan. Saan tam gad nga. Mao gad ija ha. Pero madyo ba sa putang tao. Ara man isuga ka adyo para kuno ni ja. Mura po na action po sa gabalaka. So mao na to guys ha, tag 260 ning book, small, medium, large ra katong size. Ug lucky ka, large ra man ka. Ug matsu, mga dagdag bagda ni ba. Pero maarang pag medium, depende lagi sa lawas nimo ikaw ra may nasayod. Kani ko ani siya, size ni siya Filipino size ra ni di ni siya ingag katong American size nga ag ilang small. Mura nag extra large ug katong isuot di. Filipino size ra ni siya. Kana makatotohanan ba ako small jud ko dani. Pero musuot man ko large ug medium kay anad mo ko na magjagab-jagab, ganahan mo ko magkalab-kalab ko. Kay komportable bitaw naman utsuot gani ko sa nilang undoy kay mo angay lagi ko kanang pinaluag labi na karon na mabdus na ko. Angay jud og pinaluag, murag arka lamis pamati murag. Hoy, lapot-lapot ag hangin. Magtiwas ako guys, sige mo ko na nagjagaw-jaw harang kasamagaw sa hangnaong no. Amo koy mahimo kay gamong portahan kintid man tanawag gamong portahan. Ara makakintid ka adyo di mulusot gajud na nagsihag sa adlaw. Kintid man mao nang pasensya na jud mong kuan kuya pa ning among kuan kay di man basta-basta na nga mo ang bongbong pang uwan init na kay sin.